Basa naman encyclopedia nagsulti online no. I-research ni. Lakbay Katoliko, mayong adlaw kanatong tanan. Ato na po ning isgutan si Daig. Grabe ang iyahang pamutmut aning iyang reels. Kay nga naman, kaning niya, ambot og questionable ni nga Britannica Encyclopedia ngayang ipagawa sa iyang reels. Kay matod pa si San Pedro kuno sa Britannica Encyclopedia nga iyahang gi present dili kuno historically nga siya ang unang obispo sa Roma. So mulutaw siyang panghuna-huna karon nga si San Pedro dili gyud nimo ang unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Aron atong maklaro ning tanan, paminawon sa nato niyang pamahayag. Yara. Guys, Britannica Encyclopedia nagsulti online no. I-research ni. Naging no. There is no historical evidence that Saint Peter, first Bishop of Rome. Basa ni mo ni. Musupak mo yan. O yun supak. Saan mo ni? So agi og tubag aning pangutanaha kay ingon man siya. Basa ni mo encyclopedia nagsulti online no. I-research ni. O atong sulayag search. Atong sulayag search ang mga legit nga online Britannica. Kay online Britannica may tanaw na to. Kay murag kini bitaw. Questionable man kay na mura mag-i-edit niya. O atong tanaw niya. O mura gi-edit. Atong tanaw niya. O karon diretas Google i-research na to. O, who is Saint Peter the Apostle? Butangan na itong Britannica. Butangan na itong Britannica. O kani. I-search na ito ni kung tinood ba ng gingo ni Daig. Dara. Britannica ni ha. Kaingon mas Daig nga i-search. Oy, ang nakabutang dire. Saint Peter the Apostle died 64 CE. Rome, Italy. Was a disciple of Jesus Christ, recognized in the early Christian church as the leader of the 12 disciples and by the Roman Catholic Church as the first of its unbroken succession of Pope. Wa may nakabutang dire nga dili siya historically dili siya ang unang obispo sa Roma. I-cancel ato ni. O diritas lain. O kani na picture nga mao kayo sa iyahang kuan. Kani dire. Atong tanaw ni. Ingon dire, who was Saint Peter? In Christian tradition, Saint Peter was one of the 12 apostles. Roman Catholicism hold that Jesus established Peter as the first pope and that Jesus gave him the key of the kingdom of heaven. Uy, wa may giingon din nga dili siya ang unang obispo sa Roma. O dire wala po dire kuano statement sa ubos. O wala. O klaro kayo. Nanay noon dire as the traditional first pope of the Roman Catholic Church. Agoy di luya in taong dahi goy. Cancel ta. O dire laing Britannica. In Christian tradition, Saint Peter was one of the 12 apostles of Jesus. Roman Catholic Church tradition hold that Jesus established Saint Peter as the first pope. Matthew 16:18. Di ba? Klaro kayo. Encyclopedia na to ha. Online Britannica. O nga naman nga di magina niya tuuhan nga si San Pedro unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Nya kugir ba kay moingon niya? Britannica Encyclopedia nagsulti online no. I-research ni. Muna ka mo mga 70 Adventist. Ayaw mo pagsigig pamutbot na social media. Dong Daig, ayaw sigig pamutbot Dong Daig. Kaya mahimo kang away nga ni Dong Daig. Purbidang pastila na lang in taon.